Hi mga kapatid, kumusta? Doon na ba higayon sa imong kinabuhi nga di nakita na nimo ang blessings pero dugay nimo nakuha because kanabang doon na pa kay dapat buhaton. Maigsoon na experience na ko ni because kagabi happy kay ko tungod kay nanay mi tubig sa balay. Finally, no, gipicturan, givideohan gyud ako nga nanay agas sa among gripo, sa bathroom, sa hugasanan. We're so happy and wala nang makakapoy sa paghakot ng tubig. No, from October 2017 until kahapon, naghakot og tubig every day. Kami mag-aasa mig tubig, gikarga ng masakyanan because naghakot mi gikan sa balay sa manghod. I think 4 to 5 kilometers gikan sa ilaha pa sa balay. Every day na mo nang ginahakot gud uban sa akong manghod tungod kay layo man ang sabalay ug wala mi supply tubig because wala pa ko nagpa-connect. Now sa akong unahuna, once nga magpa-connect lang gyud kon makaagas mi kog tubig pero nagduduha ko because sa among lugar mo maigsoon daghan nag-ingon nga pa-connect kag tubig wala klarong agas so sayang-sayang na kasi mong kasto. Until nga gikapoy na gyud ko og kanang hakot. So gi-check na ko, napa-connect na kog meter. Doon ay meter, doon ay tubig agas to dito sa meter. Pero ang problema lang, kaya among linya, layo man gikan sa balay, barado ang among linya. So kinahanglan ko magpa-change og bag-o nga hose. But you know, brothers and sisters in Christ, kabalo ko hose na lang gyud kulang. Pagpalit, pag-connect na lang gyud kulang. Pero pila pa gyud ka weeks nga wala ko nagpalit og hose. Now, gi-share na ko ni maigsoon because doon yung mga times sa atong life na kanabang kabalo ta unsaon pagkuha ni nga blessings, kabalo ta unsaon pagkabot ni nga blessings. Pero gina-delay na to because wala ta mo buhat sa angay natong buhaton. I believe igsoon sa imong kinabuhi karon daghang mga blessings nga para sa imuha. Pero kung dili pud ni ka mangitag paagi nga makuha ang maong blessings, mawala sa imuha. Maigsoon nagtuo ko nga ang Ginoo nagbutang siyang blessings sa atong atubangan. Pero kinahanglan nato mo reach out, mo lihok para makuha ang maong blessings. Kaya kung tan-awon lang nato, walay mahitabo sa atong kinabuhi. Sama sa akong ihimo maigsoon, kabalo na ko nasa una-una na makapalit lang gyud kog hose, makunik lang gyud ako ni nanay tubig sa balay. Pero pila ka weeks, wala na ko buhata. O pila pod ka weeks, nakit na akong kamot ug inalasa sa galon every night before kumuli sa balay para doon may magamit na tubig sa balay. O karon mga igsoon, relax. Uli sa balay, makasalog ng tubig, makaligo ng sakto. Wala na hakot-hakot, pwede nang makalaba. I believe, ingon aning usab ang atong tagsa-tagsa sa kinabuhi. Lagunay daghang butang nga kinahanglan natong buhaton, basic na mga butang para makabuot ang atong damgo. I hope sa imo pod mga igsoon, kung unsa man imong sitwasyon karon, kung imong mga dreams sa life wala pa nimo naabot, try to think, basin do na tay kulang sa atong kaugalingon nga angay natong buhaton because ang blessing sa Ginoo naa kanunay sa atong atubangan. God bless you brothers and sisters in Christ.